Mga igsoon, ang atong unang pagbasa nag-warning sa mga tao nga gitagaan o gahom sa Ginoo aron magmando, mga leaders. Matud pa niya, kung ordinaryo ramong mga tao, niya makasaa mo, pwede ramo pasayloon, pero leader gani mo, higpit kayo ang Ginoo nga maningil sa inyong mga binuhatan o mga plano. Niya, unsao man pagpaningil sa Ginoo, iyang ibase sa atong gibuhat ngadto sa katilingban. Ug unsaon man pagsukod aron premyohan or silutan ang nagda sa pangagamhanan, basta mapatunhay ang hustisya diha sa katawhan. Ug unsa may hustisya sa Ginoo, kanang mawagtang ang sala, pangitaon gyud ang sala, sulbaron ang sala. I-check ko no ang imong tupad, na gasigi kag sulbad og sala o sige dugang og sala. Kay usahay ra ba ang atong sigihan og gukod ang makasasala. Nga nalimot nga kita sad nga naggukod or nagsigi kunuhay silot niya, utro sad nga makasasala. So ang sala nakaikyas, ang makasasala mao'y nagkagubot. Og tan-aw nako mao nay nahitabo sa atong nasod karon. Gasigi ginukdanay sa mga makasasala pero wa gyud gukda ang sala. Kanilang nahitabo karon nato, wa nay solid control ang atong pangagamhanan sa Pilipinas. In general ba, maghisgot kag tubig, walay flood control. Di makontrol ang baha. Maghisgot kag hustisya, kaning atong legal system, naa man gyud tay legislative, naa sad tay judiciary, naapatay executive. Tunan ka ana nga ang atong gi-accuse nga nakasa, bisag wa pay kaso, paordiran og search warrant sa ICC, nya prisuhon dito sa The Hague. Parihan ni former President Rodrigo Duterte, nya karon na sad, proud na sad kay silang mo announce nga naa na sad kunoy warrant of arrest si Senador Bato de la Rosa, nya napagyo kunoy pipila. Nya ang mo dakop, ang mo arrest, ang ICC. Hain naman ang atong control sa atong justice system sa atong nasod nga sovereign country man kata. Naaman tay konstitusyon, naa tay functional nga korte. Mura wa nay control, mura bag inigdamag ba sa foreigners. Surrender dayon, surrender. Why control? Arisag ka sa financial, naasad tay sanang Department of Budget, DBM, napatay Central Bank, naatay KUA, naatay Ombudsman, pero pagkayano nga kawaton sa billions and trillions of pesos. Why control? Naaman unta, pero murabag flood control nga gisandig lang si yuta nya way kabilya, inig hasmag sa baha, mununot lang sa kalusno, mulapas pa hinoong baha kay ang kadto mga bato nga gifile na hunlos ni ali naman hinoon sa tubig, ni lapaw ng tubig nga ngadto nas mga residensya. Nagdugang-dugang lang sa flood. Kay nangalusno man. Ato sa mga karsada, way mga kabilya. Ato anasad nang liki sad, iniglinog dahil lagkalusno ngadto. Inigbaha-bahag jutay, iniglihok siyuta dahil lagkaliki, mabali pangkarsada. Ngano man, wa may kabilya. May pang atong salog des balay kay butangan pa natog kabilya, no? Nga tao ra gyud maglakaw-lakaw, banigan pagkabilya. Pero ang karsada nga perting bugata anang muagi ana, wa na hinoy kabilya. Ambot lang, ngano man, why control? Ana,
Unsa pa may laing kontrolonon, arisag ka sa morality. Hala, siging premarital sex, siging kinabitay, siging same-sex marriage. Why control ang morality? Unsa pa may laing kontrolonon, arisag ka sa atong import-export. Wa say control, patuyang lag-import, wa nay export. Ari sa kas utang, siging utang, wa nay control. Ari sa ka sa dollar versus piso, perti na sang taasa. Economic control, wa na sad. Ari sa kas naong, why control? Hala, kiskis anang kilay, hala, pakulor anang buhok. Pangusab ang mga naong, why control? Nga naman, tungod kay wa na ta maminaw sa Ginoo og nalimot ta nga ang tinuod gid ang supreme judge and the all-knowing judge and the most just and truthful judge is God alone. Ang Ginoo ra gyud makahukom nato og kitang tanan mo atubang gitag hukom. Ako bitaw hadlok man ko isip pare nga istrikto baya kay leader baya ko. Istrikto baya ang Ginoo nga mohukom nako matud pa diri atong first reading. Istrikto kay siya sa mga leaders. Okay lang mo magdungan tag kamatay. Inigabot dito siya unsay sa namakak. Okay ra dara ni. Sige purgatorio gasunod si Siano. Unsay sa makak sa konyor, impierno ka. Ngano man anyor katulad siya liktor man to, ngano man lagi tong tuwa man lagi to siya sa purgatorio, nganong ako impierno man, leader man ka. Sa imong posisyon, presidente ko sa Kupradiya nyor, unsay sa nang libak impierno. Unsa man ka, membro ko sa Kupradiya sa Compostela nyor, unsay sala nang libak purgatorio. Ana alkansing leader. Unsay imong posisyon, presidente ko sa Pilipinas nyor, unsay sa why flood control imperno. Unsay posisyon, engineer ko nyor, unsay problema, wa nako ma-implement ang flood control imperno. Okay. Kaya ka ng engineer, kuan mo sana, leader mo sana. Ana. Unsay posisyon? Labor ko nyo sa construction. Unsa nga construction? Nag-construct of flood control. Purgatorio. Di ba? Una magbantay tang mga leaders. Diri sa atong gospel, si Kristo usa ka leader na ay nagpakiluoy kaniya nga mga sanlahon. Giayo niya silang tanan. Ang leader muatiman gyud sa tanan. Nahibaw na siya nga niining napo usa ra gyud buutan ani. Usa ra gyud ani ang moilaog utang kabubuton. Ang siyam ani mga buangon. Kay bao siya kaysa wap agani niya, wap patay gisulti, wala patay gibuhat, hibaw-an na nas Ginoo. Gihimo lang to niyang opportunity nga iyang ipakita nga ang usa day ka leader muhatag yod sa hustisya sa tanang nanginahanglan, buutan og buangon. Mo to giayo niya silang napo ang usa rin ni balik. O gihimo to ni Kristo nga opportunity aron iyang ikasulti ang importante kayong pagtulunan. Ingon siya, napo may naayo, nganong usara may nagpasalamat, asa di ay ang siyam. Lingay mong tupad. Ing na liwat ka atong usa o liwat ka sa siyam. Kaya kita raman, kusuga ginatong mangayo os Ginoo. Kanay mga politicians, inig kuan, inig ka na panahos eleksyon.
perting mo pamisa, perting mo ampo. Ala, ampo Ginoo in taon, makadaog unta ko, Ginoo. Bisan mo ganang barangay kapitan, Ginoo, makadaog ko. Bisan barangay konsehal, Ginoo, magluhod-luhod na sila. Pero ini kadaog haskang salbahisa. Di gyud kapasalamat. Dili ka ilag utang kabubuton sa publiko nga ilang gialagaran nga maoy ni butar nila. Yanuhon lang kasaba, yanuhon lang og pangilad-ilad, nga hasta pa ang mga project, butangan sa ilang mga naong, butangan sa ilang mga ngan, mga muragyog sila'y tag-iya. Isip mga leaders katilingban, nganong inyo man ang butangan sa inyong ngan, nganong butangan man sa inyong naong, nga kunuhay inyong gipanghatag, nga proyekto o kaayuda, inyo ba ng kwarta? Buhis na sa inyong gialagaran. Wa mo'y igabahos. Angayan mong magpasalamat. Dili kay magsigig pasigarbo nga kunuhay. Kamo maoy tag-iya kunuhay, anak. Hilas biya ninyo. Kusog kayo mo mangayo og butar. Karon masakit pa gini og tinuod na chismis na lang sa tahanin na mga social media. Samtang naglutaw-lutaw ta dinhi sa tubig og nangita patas mga missing persons, ang atong leader didto nagparty, nag-concert. November 7 kuno ang date, ana. Naapataan as grabing kasakit. Nag-concert. Og tinuod na pagkasalbahis yun nga mga leaders. Purti nilang panghangyo nga butaran. Ang kuyaw pa yun, og tinuod ng balita nga samtang nag-atubang tagbagyo didto sa laing nasod ang atong pipila ka mga leaders. Nagbakasyon. Amo tinuod ba na? Kung tinuod, dako silang atubangonong higpit nga hukom gikan sa Ginoo. Hilas kay sila. Purti nilang panghangyo aron lang gyud butaran, aron mudaog. Nya naanay bagyo, nagsingabot, manglakaw pagyud, biyaan ta nya nangalumos na diring katawhan, wa sila diha. Unsang klasihas konsensya? Napagyoy kontrobersiya na ay gitabang nga equipments, gipadala, babagan pa sa LGU. Nganong nangaingon man taani? Tungod kay nangangko na ta na kita maoy tag-iya sa authority. Parihar sa na akong pare. Ako din wadyo ko'y pare nga balibaran mo misa. Pero kapilan ako, giinsultog pare, nganong ni misa ko. Di apay kausa nga gibunlot ko sa pare, padong narabat ako mumisa, gibunlot ko, ari sa dire. Nganong ni misa man ka dito aning kapilyaha, wa man ka mananghid nako. Nako gipapananghid man to nako Monsenyor, ang ilang leader, wa mananghid. Ako din gikuha ang tawagan nako ang kuan, diha sa ko'y cellphone. Wa buday mo mananghid dire katong pagmisa nako dia. Nananghid mi pa di ami resibo. Nako Monsenyor, nako na resibo ato ipatawag mag-abot ta imong secretary, ikaw ug ako ug kaning leaders kapilya. Tuwa sila resibo. Nakabayad sila sa pagpananghid dire. Isog na. Pag human niya istorya ato, pag aksyon niya kupot nako, idarok baka ni nako bongbong ka niya. Ningon lang sa ko, yes Monsenyor, sige sorry kay Monsenyor ha. Wa siya kahibaw nga kadto ganing kapilyaha, ako gani mo'y nagtabang ato para matukod o makaselebrate. Nga sa ako ditong pagmisag kausa, wa ko mangayog stipend. O niya, ang 8 kamisa, ako'y niangkon sa stipend sa mga pare na mumisa. Muna, ang naapanagid sa simbahan, pagkahangol og authority. Muna, ang gusto ni Kristo mo balik unta taniya. Kamo untang nadaog, kamong na-elected pagka official sa atong nasod, executive, legislative, judiciary, balik mo sa Ginoo, oy, pasalamat mo. Dili kay murag kamunay hawd kaayo.
Unya, mamili na lang mo kinsang tawhana ang inyong ipapriso, kinsang tawhana nga inyong isurrender pag yun nga sa laing nasod, nang insulto naman mo sa ato dinhing judicial system sa nasod, mura mag inyong gideclare nga, why ayo ang Pilipinas? Ang hinoon, wa man giayo. At tinuod sa gidbitaw nga igsoon, murag wa na gitay ayo. Di ko na beng, lingi ay mong tupad ina, papilion kag puyo, Amerika o Pilipinas, asa ka? Ato lang minus-minus ang jutay, papilion ka, Japan o Pilipinas, asa ka gusto puyo? Lain-lain, minus-minusan pa lang yun. Papilion ka, Singapore o Pilipinas, asa ka? Awa, mga animal, gide, kahit tastangan. Bisa na nga to mga bata noon karon, papilian na ka ng mga nag-eskwela, ini-graduate nimo, asa ka gusto mo trabaho, Pilipinas o Amerika? Asa ka gusto nga makatrabaho gyud sa imong employment nga kuan sa imong kurso, Pilipinas or UK? Mo na maglingo-lingo na lang ta. No wonder nga hastang ato mga elected officials moingon dayon, pili ako no, asa man hiringon ang kaso ni President Duterte, Pilipinas o adtos ICC? Ay, sisi! Asa hiringon kung naa may kaso si Bato de la Rosa, Pilipinas o ICC? Ay, sisi! Kay ang kanang maong mentality, nga wa na tay pagmahal sa atong nasod, nalimot na tang kining atong nasod, mao ni ang gasas Ginoo nato, nga ang atong independence nga atong gisigihag celebrate kada June 12 mag-ana-ana patag bandira nga Pilipinas, gasa nas Ginoo nato, nalimot na ta nga angay na natong gamiton sa kaayuhan sa atong nasod, sa mga buutan o sa mga buangon. Naamang gina ibutang nato buangon gis President Duterte tungod kay naa siya war on drugs, ibutang ta lang, og si Bato de la Rosa ibutang ta lang. Wa ba day katungod sila nga mopahimos usab sa ato dinhing fair and just judiciary system sa atong nasod nga dili mangilabot ng tagalaing nasod? Di ba day sila allowed nga mopahimosad sa atong sovereignty? Sovereign country man kata? Na leader man sana sila, naningkamot man sana sila para ang atong soberenya maprotektahan? Wa day sila katungod ana? Ato yung isurrender dito? Hain naman ang atong pagmahal sa atong soberenya. Apil na sad ta, kitang nanimba dinhi, apil naming mga pari. Kusog ra ba sad kay may manudlo? Kana, kurap na. Unya, nalimot nga diyan sa simbahan, daghang ing kurakot dinhi. Daghang kurakot. Yay, paningla, pila nay kolekta, naabay record ang kolekta. Naawa. Ambot lang, congratulations kung naay record. Pila kabuk na mong pari nga musulti gyud og pilay income sa parokya sa tanan yung kwartang nisod. Bisag kada buwan lang. General lang ang total yung income nga among nadawat on expenses. Hadlok sad mi ano eh. Ngano man? Wala. Samot na nang dili pare. Gibuhat ng ganis pare, di nun tanan. Napasalamat ko kaning atong obispo, bagong obispo, si Bishop Abit. Hinaot kong iyang dayunon. Ingon siya, ang atong economic office, mo man ay sentro sa financial or temporal, nagkuan sa tong temporal goods sa Archdiocese. Amo na nang pahimuan og Diocesan Finance Council. Kita din doon naman tayo Parish Finance Council. Ako nang ipa-audit, niya kung mahuman nag-audit, mga pila ka months gikan karon, ako na mong i-allowed mga pari nga mo tan-aw sa libro, sa financial books nato dito. Open na ninyong tanan. O pa man na mahitabo yun. Niya ningon din siya, manghinaot ko nga kamosang naas parokya, open booksan mo para sa mga parishioners. Ano? Makita din open book man ta. O mutanaw mo dito, tanaw lang. Pero siguro ay nagtanaw ni mo na kay gikatampos parokya.
Wa gani kay gikatampo ay nagtugag-tugag tan-aw kay mapuling ka. O na si Kristo nangayo hain naman ang siyam. Kining mga taong dili mapasalamaton, mausad na sila mga tao nga istrikto kaayo ngadto silang isig ka tao. Kay mura na magsila mo Ginoo. Pero kadtong nihapa sa tiilan ni Hesus, mura giyang gisulti, Ginoo, naayo nako, sugo ako. Nihapa man siya. Naayo nako, sugo ako. Ako nihapa sa ko dito sa katedral, pag-ordin ako pagkapare. Ug hangtod karon, thanks be to God. Niingon ko, Ginoo, sugo ako. Niingon Ginoo, pamaligyag slat. Yes, Lord. Kanus ako magsugod. June 2020, nagsugod kog baligyag slots. Lord, unsaon man ni akong slot? Itukod sa tanang angay tukuron sa simbahan nga gikinahanglan. Ug mo na nga nakatukod ta diha sa mga structure sa San Vicente Ferrer Parish Liloan ug uban pang mga structures. Hangtod karon ako ning gipadayon kay wap ako ingnas Ginoo hunong nagbaligyag slots. Usahay mo ingon ko sa Ginoo, uwaw kayo Lord, sa ikog baligya way ni palit. O gamay kay halin makasubo ing Ginoo padayon lang kay ang nipalit malangit, ang naay kwarta nga wa mo palit na miligro. Mo na isulti lang sa nako ni update. Ang atong grace nga slot, ang atong halin niabot nag 84,659 ka slots, naapay 615,341 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Naani 70 slot challenge nga tag 7,255 na sad ang atong nadawat. Ang atong PPSC para dinhi sa atong projects nga nagpadayon pa karon niabot ng atong halin og 59,805 ka slots, naapay 40,195 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 168 na ang atong nadawat. Ang ato sad nga DPR, by the way, nagsugod na ta dito sa Kabadyangan, touching kayo, no? Pag adto na mo, nagmisa mi. Grabe yun ang mga istorya sa mga tao ba? Ang huot atong dughan. Nya, nanghatag ta dito lugaw, nya, nanghatag sa taog mga bugas sa mga residente, o kato mga daghan sang ni-donate nato. Pasalamat dito sa taga northern part nga parishes, katong atong gitabangan. Nanganhi sad sila gitabangan sa ta. Sa ako lang na-identify, ni anhi dinhi ang taga Maya, Daan Bantayan, salamat kayo, taga San Remigio, mga taga Medellin, salamat yung kayo ninyo. Ingna na mo, pag adto na ko dito, ingon ko, nganong nang hatag man mo? Siya, ay, baos-baos lang tapad rin ako. Sa paghatag ra ba na mo dito, wada nga tig usa ka buwan, kami na sa diri mo inadaot niya, kamo na sa initabang. Basin og wa sa ibuwan, linugo na sa mag-usap dito, kami na sa imo adto. Oy, simba ko pa rin, ayaw sa taon pa diri, ayaw sa taon. Way nangandoy na to adami, pero ako nalingaw lang ko ba pag linog nila dito ngadto ta nang hatag ta way usa ka buwan kita na sa gibahaan diri ngari na sad sila hinaot untang wala na, no? Pero ang atong DPR niabot ng atong halin og 16,356 ka slots unya gikuhaan naman ig 8,773 natay pundo karong 7,583. O gasugod mi gahapos Kabadyangan nya karo ugma adto ta sa Mulaw nya ikabiyernes sa tong sa tag sa Tamiaw sa Tamiaw ana kana lang usang tulo nya aligri kayo kay ang lugaw ba ang nanambong sa misa gamay ra. Nya ang lugaw nato dito tulo ka kaldero dagko asa man ipakaon pa din ako isuroy ra na ngadto atong mga to dito nag-rescue na sa eskwelahan pagsuroy nila nakadhot ang kaldero ay wa nagilugaw ang mga tao nangandoy gyud pagkaon hasta tao na nag-rescue dito nangaon gid sila maayos lugaw amot og lami ba tong lugaw basta gikaon gid nila maayo
Ana, nahurot, congratulations. So pakpaka nato ang nanabang nato, congratulations sa namalit og slots. Nga nahibaw baya mo nga birthday nako karong November 24 no. Countdown, pila na lang kaadlaw. Di man sa mo ka mo kwenta. 12 na lang, 12. Ang saman, mo greet mo na kog happy birthday, dili. Nahadlok na kutob sa mo greet na kog happy birthday, mo palit yun og labing minus 300. Tulo ka slots sa Grace, sa PPSC og DPR. Ana, nya gusto mong challenge 6,200. Equivalent na sa kong edad 62. So 62 slot challenge. Basta mo greet mo na kog happy birthday bisan sa inyong hunahuna lang palit yung slot kay basahon nas Ginoo. Congratulations kay daghan ang nipalit og slot nga Father happy birthday. Nako sus pwede na ka mamatay. Palit man Father di ay slot para ni sa imong birthday. Dahil magpa-picture na ko rin, Father, happy birthday. Naku, kibaw ka na imong gibuhat. Siya nga, man ako palit, Father. Naku, kamao, siya. Giling nga imong tupad, ina mo great pa kang Father. Ina mo great kang Father. Mahadlok na. Ako ning gibuhat mga igsoon, kining tanan, nga akong gibuhat din tungod kay nahibaw kong gisugo ko sa Ginoo ug mao sa ni akong pasalamat niya nagihimo ko niyang leader sa simbahan ug kunus-an ni kutob akong kuan ani hangtod sa kamatayon mo na si San Josaphat hangtod Dios kamatayon iyang gipuy-an ang iyang pagka-leader ug gituman ang iyang misyon kay moabot ra bagyong panahon kining tubag nato sa Salmo nga mahitabo ni tindog o Dios ug hukmi ang kalibutan.